Milagro kay ori ni sud nga truck diri sa ako ang sapa. Ako ning bantay-bantayan kay dunay ubang mga tao diri, kanang mga howler. Upataka lang panguha. Ari manguha sa ako ang yuta. Nya kabalubi ako nga mahaling bas karon. Nya special class A biya ning basa ko diri. Nya doon na si uban diri magkuha ka ng masinak ko, di mananghid. Ako ra say bantayan. Milagro kay wa join. Pabayron mo gina ko basta makita na ko. Udto na ra ba? Murag gutong-gutong kawa dyan siya mga reke bago ba yung baha laom pa kayong saparon. Tayo nito kana halim ta kayong baso problema lang niya naman puding tauhana ni istrikto kayo ni iyahang basa ni sapa sus ligutan dangan yung tauhana kakot mo tagmudaghang kayong baso siya nga wish nilakaw man siya. Kini bitag gamay. Kini pila rin pagpuno ani sako. Bikin hilakaw siya. May na lang makadeliver ko mga napok sako ron. Makakinintos ko. Pantay-pantay ako na. Padung, nilakaw. Wah. Dagko may daan eh. Kaya ang order ako, binsuil man to. Adra. Ayo eh. Kini. Pas-pasan dito. Tipo. Napo sa ako. May lang makas kinintos ko. Pus nagkana basa ni. Dito kini. Tidagana. Nindog gini. Baha we. Kay dali kita pukul ang kwarta. Animal ay kusuga mo pala sa animal. Klaro kay ni mangwarta ni sinak ko. Tag 50 ra magsako ron. Karon kay nangwarta ni siya. Ang tag-iya diri wa man. Ako may nagbantay. Mangwarta sa pangwartahan ko ni kanahan. Pagkapang check sa kwani. Up. Daan pa yung lagi ko. Ikagisig panguha din sa mga bas sa sapa. What? Ngano ako man? Kaklaro ano? Mulimod pa kaklaro ano? Ikaw dito kuha ni kiniharing mga bas diri sa ako ang sapa. Ana mo kahurot kay ikaw din musik panguha. Unsa man taong kay gamay ra kina kong kuhaw no mangayo lang ko nung napukas ako dili mi ka musugot yung kuha ko. Sama ko oy. Tinuod. Kining bas dili ni panghatag. Kung boto na naon, yuta ni namo, yuta ni. Bantayan ko ni yuta ang muhon ani kutob aning tunga-tunga sa sapa ngadto. Ana amo ani, mo ni binantayan ako aning ngadto. Unsa tunga-tunga sa pagod? Sultihan ta ka ang kining sapa sa gobyerno man dili na mimuhan na diha. Ang imong muhon hagbay ra ka to na anod dito sa dagat imong muhon. Mo gani ka maginana oy. Mo gani ang sapa sa una mura ra nig kanal. Mo nang tungo sa sinyo panguha pagbaha. Naano akong muhon. Pero ang muhon diyan na siya. Ay kung nga na boss, sultihan ta ka boss, sultihan ta ka sinod boss ha. Gikan sa sapa boss, 15 meters pa na boss. Una pa na mainyo tagya yuta. Kabalo ko pero ang sapa sa una dito pa na 15 meters sa padaw sa muhon. Nabalin lang ang sapa diri. Nya sultihan ta ka sinod. Stricto jud ko kay kabalo ko. Ang katong tag-iya ni stricto sa to kung unsay mahitabo sa yuta. Ako mo'y blimon. Unsa ni kagbantay ka diri day? Nagbantay ko diri mo nang ni nanugo ng tag-iya sa yuta nga kutob sa wasakpan ako diri nga manguha og bas pabayron. Unsa bisot ako? Hangyo lang ko nimo karon. Inasiya nga. Hangyo lang taon ang pobre na pulang kasako kay para makakaon ko bugas karong adlaw. Ikabutan lang jay bagong tuig wa gitaon ko pamugas. Di lagi pwede kadaghanan ng napo kasako mo kuon. Napo kasako lang. Pwede hatagan tig napo kasako pero kinalan bayad ka. Bayron ba ko nimo nga naningkamot ba ni ko kuha ni bas gani kay para makakwarta ko nya imo ko babayron. Ikaw naningkamot ka nakakwarta ako naningkamot sa ko nga makakwarta.
sabot-sabot ka, tagpila mang sako baligyan mo. Nagsikwinta. Oh, kaya kong tag 40, ginansya kang Jis. Sabot-sabot rin ato ako no. Ah, pahita. Uyag Diyos ka to sa kong ginansaw na na. Ay naunsa mag-uol ang problema nga ang importante nga doon na kay ginansya. Unsa bi taw ka bayad na lang, unsa bi taw. Ano po kasako tunga lang tao? Oh. Oh, dala. Tag 250 ta. Oh, kana. Tag 250 ta kaninto sa pan may na nako. Ang napo kasako 500. Oh, tag 250 ta tunga na lang ta salin. Oh, kana ba ana mo. Ay, tasali mo eh. Ako dili di ko lisod ikasabot basta mohatag lang sa Monaco. Musugot di ko bisag imo pa na hotdog kuha ng bus dili basta doon na lang ka porsyento. Kamaluoy na ko ibaw kang pobre ko. Isam ko din ay tagiyan ng yuta ang imo hanggi. Kuha na ko bantayan ko ano. Di mo sab sugot nga unta para sa yuta. Gobyerno naman na siya. Ay lang ko pagsigyaw-yaw. Ang importante nga makakwarta ka, kwarta sa ko. Nya ato sa ko, ha? Kinsa may tagiyan na imo yuta de. Kinsa may tagiyan na de. Ang tagiya ninyo taas, stricto kayo. Kinsa man? Be, kinsa Wala na lang rin nagpuyo sa Balamban. Tunas Mindanao. Wala man gani di ay di nganong dili man kamuhatag na ko na pulang sako. Pero murimit magyapon ko sa kita siyang bus dito. Nya ingon man siya kinahanglan doon na jud kuno ko marimit kada buwan. O nya ang tag-iya ra ba ni? Perti malito ha. Mamusil to, mamusil. Kinsa man? Si Ikon, si no Espirition sa Balandi. Mao te tag-iya din no Espirition sa Balandi ana. Iyan ni yuta hangtod dito kanan putong gatos tetayan. Iyan ni yuta. What? Espirition sa Malandi? Si Espirition sa Balandi, isog kay to. Isas ginoo ko. Mauna ko amahan. Mauna ko amahan. Kato pa diay. Ikaw Igor ka nagbantay diri nya kini yung taas ako pag ginamahan niya imo ko pangayuan. Sa Balandi ni ka. Hoy, ako si Alibukoy sa Balandi. Ako mo diri na lumad nga mo yang anak diri nga nawagtang ni lugar tungod sa pagkadaghanan ning anak. Naka-ID. Anak sa Mindanao. Naka-ID ka pakita. ID? Oh. Wa ka may bawa na. Kay bawa ba ka? Ha? Kay bawa ba ka? Kinsa na si Ali sa Balandi? Wala, wa ko kaila. Mo ni mangantahay ris Balamban. Ako na. Tanaw na. Ikaw dito di ay. Ako! Idol man tika ka to hawag kay ka mo kanta. Ako to! Dahil mo kong ipabayad sa ako ang yuta mismo. Imo dito papa si Espirition. Ano na to? Sabot-sabot. Sabot-sabot ay ginanap. No, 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 no. Sabot-sabot.